Naapa sa kalsada ang mga biktima sa pagresponde sa mga miyembro sa rescue team sa Zamboanga City. Pero duha di ay ang namatay on the spot human magsampok ang duha ka motorsiklo pasado alas 3 kagahapon sa hapon sa MCLL Highway, Islami, Barangay Cabalaway, Zamboanga. Gila sa mga pulis ang namatay nga sila Redentor de la Cruz ug Michael Pabatan Cabalyanga nga pulos driver sa motorsiklo. Samaran usab ang angkas nga si Mark Abraham. Migawas sa investigasyon sa Police Station 3 nga mi-overtake ang rider nga si Michael sa laing sakyanan apan nasampok kini sa kasugat nga motorsiklo ni De La Cruz ug si De La Cruz pa hinuon ang napasok sa ilawom sa truck hinungdan sa kamatayon niini. Samtang gidala sa ospital ang angkas ni Pabatan nga si Abraham tungod sa mga bunog nga iyang naangkon. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe.